Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Abril tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 24, bersikulo 13 ngadto sa 35. Sa maong adlaw, duha ka sumusunod ni Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug naghisgot may tungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanaghisgutan samtang naglakaw kamu? Mihunong sila nga subo ang panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Leopas nangutana kani, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsa bang hitabo ah? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaret nun, mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat at tubangan sa Dios ug sa tanang mga tao. Ang mga kadaguan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwa sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo ug pipila sa mga babaye nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlaon sila pag-adto sa lumnganan apan wala nila hikap lagi dito ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silag pananaon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lumnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babay apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyo mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya musulod sa iyang himaya? Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises angtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Yatong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot si Jesus nga mupadayon lang siya sa una. Apan gihawiran nila siya ug giingnan, ani lang ta mamahulay kay hapit na magabi? Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ilan ang pagpanihapon, gikuha niya ang pan og gipanalanginan kini. Unya gipikas-pikas og gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata og nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing? Sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan, og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem diin nakaplaga nila ang napulog usa katinunan og ang uban pa nga nagkatigom nga nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon, unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan og ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.